University of San Carlos mitanyag og design alang sa mga transitory houses sa mga biktima sa landslide aron maluag-luagan ang mga evacuation centers. Ang nasong tunghan mausab ang nihatag og desinyo sa transitory houses sa Tacloban sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda. Si Luan Mirondina sa report. Dala ang mga model sa transitory house. May bisita sila si Father Roger Bagaw, Direktor sa USC Community Extension Services, uban ang faculty sa College of Architecture nga gipanguluhan ni Architect Danilo Ravena. Mato ni Father Bagaw, naaghat sila sa pagpaambit sa design sa transitory house. Humanila Masayri ang gidaghanon sa mga evacuees nga gipahimutang sa 11 ka mga evacuation centers. So we want to offer this solution para diri aron ma-decongest ang evacuation centers na sila niya. They can have their own privacy na. Matod ni Father Bagaw, nakapabarog na sila dito sa Tacloban ug kapin sa 3,000 ka mga transitory houses human miigo ang bagyong Yolanda. Tungod kay transitory lang kini, anaara sa 6 ka buwan ngadto sa 5 ka tuig ang lifespan niini. Apan ilang gipasigarbo nga hangtod karon pabiling nagbarog ang maong mga balay ug mao gihapon kini ang gipuy-an sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Mo ni among core shelter, but among advocacy is also participatory. So karon ang natubkuan nito ilan ang pang-extend nga rin nanan sila ilang silong. The beneficiaries should understand and should help also in their so that they will have the spirit of owning it really. Tungod kay transitory, yano lang ang mga materialis ni ini sama sa amakan, coco lumber ug hardy flex. May kantidad og 50,000 pesos ang pagpabarog sa naasong transitory house. Gihangop kini ni Naga City Mayor Christine Vanessa Chong. Apan iyang giklaro nga sa pagkakaron naglisod ang dakbayan sa pagpangita og dapit nga luwas pabarugan alang sa naasoy mga transitory house. We also have to consider ang cost pod for the transitional shelters, ang cost, ang area pod. In fact, gani karon it's a challenge gani to find an area nga makapasar sa MGB. So ako lang gipaminaw pod ang ilang gibilin ang design kay ang design man sad ug ang concept is open for everyone to use. Apan naminaw ang mayor sa tambag sa pangu sa National Housing Authority nga mas madoble ang gasto kung maghimo pa og mga transitory house inay diretso na sa paghimo og permanenteng kapuy-an sa mga apektadong residente. Ang atuag yung focus karon is really to start na para sa permanent relocation and to finalize the list of those families nga located within the critical zone. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.